tanom kong pipino guys. Gamay ra kay ni siya nga area. No? Ako ni siyang gilampasan gapon, ako ni siyang gitinudling. Pipino akong gitanom dani, daplin sa pa. Gamay ra kay ni siya nga area guys. Bisan og gamay ra kay ni siya nga area, ang importante nga nasudlan, natamnan. Kay og makaharvest, maharbisan ni siya. Labaw pa ni siya sa isa ka hektarya nga area nga wisulod. Kayo man tam ni kani kay gitamnan man. Aw. No, pipino. Ako ra ning gipugas. Kay mo man ni style sa amo diri og magtanom, pugas ra man. Kailangan timing lagi sa bulan aron mulusot gyud pagtanom.